Sa ato karong mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno, tan-aw ninyo gyud in general, bakit ang mga Filipinos in general, kaming mga leaders o kamong mga leaders, sa inyong tan-aw, makadawat ra ba nga badlongon ang mga gitawag nato in quotation hiwi na binuhatan? Ay, kinakaibaw mo. Kana bang ang atong kinaiya ba badlongon gani mubaos gyud mangita sa paagi nga daog-daogon lisod-lisoron sa tika? Mao nay kinaiya sa mga dautan. Kana bang mubaos gyud di gyud magpa ilang daog siya mangita gyud paaging makabaos? Munang subo kay tan-aw no ang atong form of government nato, democratic kung kani, parliamentary. Munang doon natay tulo ka equal offices sa atong gobyerno aron kuno na ay check and balance, na ay executive, na ay legislative, na ay judiciary. Karon nagkagubot sila in relation aning aresto o pagpadangat to sa ICC ni former President Duterte, ning react ang naa sa judiciary kay wa lagi kanang gitawag og due process of law, wa moagi sa atong korte niya, naaman na sa atong kuan gyud constitution o sa atong justice system sa nasod, bisan gani sa international kuno nga justice o mas takibawan na kayo magtuon ana naminaw raman taning ilang mga komentaryo diha, ilang masang gipang cite ang mga provisions nga respetuhan gyud ang justice system sa matag nasod. Gani si kana kunong presidente sa Prime Minister ba na sa Israel o Prime Minister o kana presidente ba na sa Russia, naamasan na sila warrant of arrest gikan sa ICC pero wag na sila matandog nganuman tungod kay iagi mas due process sa ilang nasod niya, wa man mo cooperate ang justice system nila sa nasod, wa man mo dawat sa warrant of arrest nagikan sa ICC. Hangtod karon wa gid sila maaresto. Ana nya kita dinhi wa man ta mo dawat, wa jud ta mo dawat kay nganuman wa may korte nato dinis Pilipinas nga ming dawat o nya ming issue og warrant of arrest ngadto sa atong former President Rodrigo Duterte. Sa tinud-anay ang atong korte sa Pilipinas, ang judiciary, wa mo dawat ana. Ang ato sang legislative branch ni question ana mo bitang gahiring na karon niya ang nangulo sa hearing sa legislative sa Senate, si Senador Amy Marcos. Ang igsuon ni Presidente Bongbong Marcos na si Bongbong Marcos mausad ang head sa executive branch niya. Gi-question karon sa Senate, sa legislative branch, gi-question ang validity, ang legality sa katong pag-arrest o pagpadala ni President Duterte ngadto sa presuhan sa ICC dito sa The Hague, Netherlands.
og nanggawas diha karon sa hearing nga sa mata sa atong balaod sa konstitusyon doon nagyoy paglapas niya sa ikaduhang hearing nila gahapon ba to? Tanawan niyo social media gahapon na sila ikaduhang hearing wa na manunga ang tanan nga katong gipatawag sa executive department wa na manunga nya matod pa sa ilang sa may tawagan ng Secretary General ba na executive o tigpamaba niingon dito nga dili na patungahon ning claim sila o gitawag o sa tawagana executive privilege na dili pwedeng pugson ang usa ka executive leader nga nas executive branch na motungaan ang hearing or ma-persecuted na sila immunity ana kini ba ingon ani unsaon man pagka-check and balance kon mag-inananay na sila silang gahom. Nabita sa Rigi Vlog, ang tinood ba ito, i-check lang na ninyo, pero nalingaw lang sa kuba, si President Netanyahu kanang sa Israel, nibisita ko nung adto sa Hungary na may video niya. Ang Hungary member sa ICC niya na ay pending warrant of arrest si Netanyahu niya nisod ka sa nasod na member sa ICC di sa ato pa parihaan ng giingon nila nga gi-arrest si President President Duterte tungod kay ang Interpol mo inihatag og red notice nya wara ba day kunoy red notice matud pa sa hearing sa Senate nihatag og red notice kuno ang Interpol nganis Pilipinas nga dakpa na ninyo i-arrest na kay naa siya crime against humanity nya kanisan si Netanyahu naanasa na siya notice gikan sa ICC and for sure giagi na sa Interpol so sa ato pa ang mga members nga nasod anywhere sa sa kalibutan na ay hangyo nga kung muanha na dihang tawhana dakpa dayon ninyo sa may gibuhat sa Hungary gipasidunggan ra si Netanyahu dito wa gidakpa nga naman moagi pa man sa ilang legal ilang korte nya ni-refuse man ang Hungary nga ilang i-implement ang maong arrest warrant ang ilabang korte ba ni-refuse ilang masanang katungod di gyud kuno kapamugos ang ICC nakaroon sa may nigawas nga taho ang spokesperson sa ICC gitug-an gid nila na kining pagpadaan ngadto ni President Duterte ngadto sa ICC gitan-aw sa ICC nga valid nganuman kay bisag wa sila jurisdiction dinhi bisag way korte nga ni-recommend gisurrender man di ay sa atong government sa ila ditong side ba ang tan-aw nila gisurrender nato ang atong citizen nga mao si President Duterte ngadto sa ICC nga korte ang atong yung gobyerno mismo mao'y ni surrender o kinsa may nagpirma ni ana nga maong surrender ang executive department gisurrender nya dawaton man nila di man nila balibaran so ang manubag karon
ato gidi ay executive department mo nang gahiring sila. So iampo na to magkahusay ni silang tulong kay check and balance mo na executive basig magpataka lag execute nilapas na di ay sa atong mga balaod unya ang legislative mausay muhusay kung naa may kuwa nga balaod mo nang ilang gihiring in aid of legislation aron dili na mautro ang maong hitabo mabutangan dayog balaod nya kanang maong balaod interpreto na ipatuma na pinaagi sa pag-interpret sa atong judiciary unya ang executive mag-agad sa interpretasyon sa judiciary aron ma-properly implemented ang legislated promulgated nga balaod ingon ani kanindot ang atong sistema sa nasod pero giyatakan na gani na maong sistema sa pipila ka mga gamhanan kuno magubata mauna ang mga dautan muguba og balaod para sa public welfare unya masuko pagyud kun badlongon kusog kay sila moingon og fake news gani gipang contempt na tong uban gipang supinahan ng uban nga mga gitawag og mga fake news bloggers ana pero karon na ikisigihag pangayo na news na niadto kunong March 11 na uli na ang First Lady dinhis Pilipinas alas 4 mating ito pasados kaadlawon niadtong March 11 hangtod karon ang gipangayo paghihapos mga netizens diha og inyong tanaos vloggers na mag live interview sa mga media conference mag-live hangtod karon wa gid na mahatag kay naa say mga grupo nga nagsigig ingon wa lagi mauli nya nasa ingon ang taga-executive department nanalagi nanas Pilipinas ang kanila sa speaker ay wa lagi gi-approve ko na approve wa pa gini sila magkasinabot nganuman ambot lang mo nakita maminaw lang ta nauli na ba o wa pa pangbata ni tubag pa nauli na wa pa ambot lang atong huwaton og ang kuanana ang pruiba ana live interview sa media nga patambungan dili lang sa kanang mga pro administration na media kung dili hangtod sa mga dili biased na media kanabang way gidapigan aron klaro ang paghatag og impormasyon kani gamay ra kay ni siya nga gamay o dako ba ni kay na-related man ni atong kamatayon sa usas atong mga Filipinos nga namatay dito sa US na sensationalize kaya na dungan-dungan gid na pagka dakop sa pag-aresto ni President Duterte katong namatay sa dito sa US o kani karong kontrobersiya na ay fake news na asay tinuod nga news karon si Kristo niingon nakaila ba gyud mo nako dili ka na fake news ang inyong knowledge nako ang tinuod wa mo kaila sa nagpadala ka nako mo nang inyo kong gidumtan o kinsa may nagpadala ni Jesus aron kita luwason matud pa niya pinadala ako sa amahan ug ni ako aron pagtuman sa sugo sa akong amahan inyong amahan pero wa mo kaila kay di man mo mutuo nako matud pa ni Jesus
kita sang tanan mga igsoon, pulos ta mga makasasala tungod kay wa natakatuman sa misyon nga gihatag nato sa atong langitnong Amahan na ilad ta siyawa. Muna ang atong buhaton mobalik ta sa pag-ila nga kita di aing tanan anak sa Dios. Gilingay mong tupad ing na kaybaw kang anak ka sa Dios. Ing na ko no, nakaybaw ka. Galisod pa gani mo glingi, no? Niya karon first Friday maron sa Abril, kuan ron nato devotion sa Sacred Heart of Jesus. Kining atong kasing-kasing mao gid unta ang moila nga anak tas Ginoo. Aron ma-check nato ba nagbuhat pa bata sa buhat isip anak sa Dios? Nyagwa na ganita magbuhat, maghinulsol. Mo na gitawag og repentance. Mo na sa atong tubag sa Salmo niingon ta, ang Ginoo haduol sa mahinulsolon og kasing-kasing. Kitang tanan pulos ta sadaan, pero ang Ginoo duol sa mahinulsolon o kasing-kasing. Nga naman, kay ang mohinulsol sa iyang sala, mopaduol manas Ginoo, pasabot mo subay sa pulong sa Ginoo. Pero ang mo insister sa iyang sala, magpalayo nas Ginoo, o lum'a na siya atake siyawa. Mo nang naa na siya daghang kasakit, daghang mga sakit, o kasakit, hangtod gina siya mamatay. At tanawa, kinsa may mas malipayon og naong. Kinsa man, ang Team Duterte o Team Marcos. Ay lang tubag. Analyze lang, matanatanawa. Kinsa may malipayo nilag mga naong, kinsa may aligri nila kung magrally na ni sila, magnamaron, namumpaniya man sila. Kinsa may dunay nahatag na murag kadasik sa mga tao, nga ang tao mamakpak yung maayo, musinggit pag yun sa mga ngan, inana. Ang Team Marcos o Team Duterte, hilom lang, hilom. Ay, analyze lang. Pasabot, kining mga tao nga, mga kandidato nga, kanabitang murag uga na kaistanan ang ilang relasyon sa mga tao, nga bisag mo ingon pa sila pamakpak mo, digil mo pakpak dayon. Kuha na, ni-insister na sila silang sala, dili na sila attractive sa kasing-kasing sa mga tao, tungod kay ang ilang mismong kasing-kasing layo sa Ginoo. Ang Ginoo ra may makahatag og kalipay, pero kini gani mga kandidato nga inig adto pa lang nila mamakpak ng mga tao nga mosinggit sa mga ngan na gusto nila isinggit in support niining maong mga kandidato, kana magpasabot nga ang ilang kasing-kasing dunay kaduol. Di sana sila ingong dili sadaan, mga sadaan sana, pero duol-duol sa Ginoo. Nga naman, makakunik man kita sa atong kasing-kasing ngadto sa uban, basta ang atong kasing-kasing na ay Ginoo. Nga naman, kay ang kasing-kasing sa tao maunay balay sa Ginoo. Munang moingon ang Ginoo, hukman ta mo base sa inyong kasing-kasing.